unsa may side effects sa lawas sa usa ka babae kung nagtumar siya og pills? Well, daghan kayo po dyan. Kurato ng inyong merit, after taglas 4, no? Kay daghan ka nag-epekto, considering na una sa tanan, para masabtan kita magigsunan, lindas mga babaitan, na panguta na, di kailangan bagod mo inom ka o ang kining artificial na estrogen na gitawag na tog pills, na ang babae, may nature, na naman na siya ikagulingong estrogen. No? Tanang babae na taas mong estrogen, kupos ang mga lalaki doon na estrogen, pero ang level sa itong estrogen dili layo ora kay ikumpara sa level sa estrogen sa mga babae. So muna nga mosaka ang level sa estrogen pag edad na sa babae o 11-12 kay kana mga idara mo nang panahon na nga mag-menstruate na sila, magregla na sila, ug ang usa sa mga direct epekto sa babae sa kini ang estrogen mao ning gitawag ko estrogen mao ay responsible for womanhood mo na mababae ang gayud ang babae, no? Mamin adi si mangbatang kurba na ing lawas o gawas na yan mga tutoy, no? Mga kanang female characteristic ba ang pagkababae tungod na sa estrogen. Whereas kita mga lalaki ang responsible nato ngano magidad na tagda ng bayong-bayong na 12, 14 mao ni ang androgen. So practically ang estrogen po dyan, normal na siya nga hormone nga giproduce sa atong kaguling lawas. No, labi na gikan sa atong sa ovarios babae. Now, una nga up the age of 45, 50, wala na. Particularly lahi na nga gamay nga klase estrogen ang mabilin kay lagi magmenopause naman ang babae. So una ang big question nga nung mainom ang babae o contraceptive o artificial na estrogen nga ang iyang body, iyang kagawin yung lawas nag-produce man sa normal na estrogen. Busa kung imong i-counter kay ang rason garon nga ang babae mo inom gyud og contraceptive pills na ang sulod estrogen, muna ang resulta sa binasaya nga pagkasulti imong buangon ang imong lawas, imong diktahan imong lawas nga ayaw pagbuntis, dili kang pagawas o itlog aron dili na matagbo sa sperm cells imong bana every day, no? Muna nga ang cycle, normal cycle sa babae maguba. Anya kana ang mo nang epekto nga to sa utok, ang utok mo diktar nga to sa ovaryo, ayaw pagpagawas og egg cell aron di ka maburos, di ka mabuntis. Paita no, ubaw ng kalakihan ay side effect di ay daghan ba kayo ang ma-aware ani doc unya gi-recommend ba ni Department of Health nga mga inahan di ang gusto buntis dapat mag-pills yun? Yeah, muna nga in fairness ang ako lang diha nga if you really have to promote sa taga-pensyonato DOH, sa taga-pensyonan mga midwife, etc., mga NGO, kung ato nang i-promote na siya, dapat doon na gitawag nga informed choice. No, kanang informed choice usa man sa pillars sa family planning program sa Department of Health. So when you say informed choice, dapat sultian na babae dai gusto ba ka kada tuig ka maburos? Gusto ba ka kada tuig magsigag panganak? Lisod ba kayo problema ba mo? No, muna nga dapat mag-birth spacing, no? Atong every 3 years pa mo manganak, pero dapat sa inyong pagpanganak, no, inyo ginang pangandaman nga mag-spacing mo, pero kung magamit kang pills, no, oral contraceptive pills, artificial man siyang estrogen, mauni ang possible na mga side effect, no? Sobra gini 20 kabok day. Number 1 ana, tungod sa estrogen nga taas kang level sa estrogen sa imong lawas, ang resulta mo kuan ang imong dugo mo sticky, no, mo lapot mo na nga makakos na possible og makakos og hypertension, ma-high blood ka. Number 2, tungod kay maglapot man ang imong dugo, ang resulta mapasibol maghimo nagklap kanang magpagtik, no? Kung musuod na sa imo ang kasing-kasing, makakos nag heart attack. Musuod na sa imong utok, makakos na sa stroke. Nya kay taas kayong level sa estrogen sa imong lawas tungod sa oral contraceptive pills, ang resulta makadaot na sa function sa imong pancreas na mo'y naghimo sa imong insulin, ang resulta maka-diabetes na siya. Nya tungod sa taas kayong estrogen, ang resulta makatrigger na siya og mga bugod-bugon sa imong tutoy, later on doon ay taas ka possibility makatrigger siya og cancer sa tutoy, cancer sa atay, cancer sa cervix, bumudyon kanilang bujog atong doon tanan abot kita alas 4 sa mga side effects lang. Wala gini gisulti sa gobyerno, wala gini gisulti sa Department of Health, doktor. Maunay unfair kayo ba nga until now nagsugod ba ng pagpapromote sa contraceptive pills panahon pinang Marcos Budod. Labi na during the time nga nagmarcelo siya
nga blindfolded kanang mga babae, no? Gipasudlan to sa USAID nga partner ni Marcos at the time, Marcos Senior, nga nanghatag sila bulgo, nanghatag sila og powder milk, nanghatag sila daghang ito ang ipangatag, pero in return massive ang ligation, massive ang panaod og IUD, massive ang pagwadwad og mga contraceptive pills. Muna again di pa man awahi nga manawagan ta sa atong kaigsunan nga nasa Department of Health, labi na mga doktor, mga nurse, mga midwife nga sultiin taon tinuod ang mga babae nga inikaw man nilang pasabot nga mo ni siya. O sige, mapirma ka day. Sa maghimo og pirmahan yun. Nga Weber nga kung di ka mo tuo, nga mo ni possible sa reflect, ikaw ra kung ikaling, mukalit na kag-atake niya, mukalit na kag-kalipong niya, mukalit na kag-diabetes niya, mukalit na kag-cancer si mong tutoy. So at least, wag yun, panabuaway, panadili, manimo mga tulisok ang taga naghatag anak nga mga konseptibo. Sala ba sa usa ka babae kung panangitan mo inom siya og pills sa doktor, makasala ba siya ana sa Ginoo? Sa simbahan Katoliko, budyon, other religion, wala man na sa ila, no? Bisag mangutana pa ta sa ubang mga religion diya nga dili Katoliko, okay ra na sa ila. Pero sa simbahan Katoliko, dili gina siya for the very reason nga you are going against nature. Yeah. Imong gi alkontra ang kinayahan ug ang tagiyas kinayahan mao ang naghimo sa atong lawas nga mao ang Ginoo. Auban po mga ginikanan kay dili gusto daghan og bata, labi na og minimum ra ang ilang sweldo. Kay kumanagdan ang ilang anak, maglisod slag padako, maglisod slag pagkaon, may unta to kuno og ang simbahan Katoliko mutabang og buhi sa mga anak, sa mga pamilya nga daghan og mga bata nga gipakaon na doktor. Natawa na man nga rason ning budyon. Kay lagi wa man magtudlo ang simbahan nga hala, kamo ba? Panganak mo ba? Balag pila kabog niyong anak ay kabalaka. Anyway, simbahan mo ba na yun? Ginoo ay bahala ninyo. So, you just produce and produce. Panganak mo, bisa kanatuig pa na ay Ginoo, bahala ninyo. But again, ang atong timanan po dun nga, in terms of family planning, wa mag-away ang simbahan o ang gobyerno. The church is also pro family planning. Okay? The government is pro family planning. Pero diha lang ta naglahi sa pamaagi. Kaya ang ginatudlo sa simbahan is only the natural. Now, ang problema dire, whether you like it or not, dire na failure ang simbahan kay dili massive ang iyang pamaagi pagpanudlo sa tanang babae labi mga minyo nga tudloan gid og natural nga pamaagi sa pag-avoid of pregnancy. Naaman available ang in fact in fairness sa atong gobyerno, naampo na sila sa ilang kanang gitawag nga usa sa pamaagi ang natural family planning. Pero wa may budget. Ang budget na mas mga artificial. So muna nga wa gid na ma-promote ang artificial and natural family planning. O unsa man ang mga natural family planning para pod nga ma-apply na sa uban nga mga magtiayon nga naminaw karon? Yes, budyon tulo na ka klase nga simple ra jud kaayo. In fact usa ko sa team ana ako ang lecture na dili ako kay dili man akong field di man ko ubigay ni natay mga train nga mga doctors na mo lecture sa natural family planning. Ang pinaka-epektibo which is even ang United Nations na recognize na 98.9% effective maugyot ang Billings ovulation method o kanang gitaw na mog cervical mucus method. No? Epektibo kaya sa budyon niya ang wato na to ani ang among requirement lagi mga na at least na po ka mga couple nga minyo niya couple nga pwede pa manganak dili kay sa sinta na edad. And then amo na silang i-train gikan sa 9 o'clock hangtod sa alas 4 sa hapon budyon unsaon paghimo ning natural family planning, and we can guarantee them kay mag-charting mo na sila tudluan nila charting, we can guarantee them in 3 months perfect yun ang pag-determine kung pwede ba maburos ang babae o di ba maburos ang babae, o ingon man gusto sila nga ang ilang anak lalaki, pwede mo dyan pinaagi na nga pamaagi sa natural family planning. Tudloy ito may dok, unsaon pa proseso ana? Ha? Tudloy mi dok, unsaon pa pamaagi ana? Yeah, natay only we have to set schedule kay lagi good life magkay kung usara ka couple good. Muna nga ang number 1 requirement, it should be productive age sila. Nagedad barog 21, 22, hangtod sa 30, no, gusto pa manganak, ikaduha dili pwede nga ang asawa ra ito kay in the natural family planning dapat both parties ba nag-asawa na agit sila. Kanang calendar method, makonsider na nga
natural family planning? Atong ikibaw kay daghang pagkibaw nga as early as 1968 gipapas na sa simbahan Katoliko, no, kay ang failure rate sa kalendar is more than 40%. So can you imagine sa usa ka gatos ka nagpractice anang kalendar 40 ang mga buros ang babae. Uy. So 1968 pa lagi papas wa na siya gipromote sa simbahan or even sa atong gobyerno. Kanang gingon ba nga, oy, hapit naman kadug-on day, akong ipasold tanan ha, kay 1 week before sa imong dugo, dili man ka fertile. Sakto ba na, Dok? Dili na pwede po dyan kay more than 50% sa atong mga babae karon irregular na ang ilang menstruation. Uy. When you say irregular, dapat between 26 days to 32 days gid na magrigla ang babae, no, kada 26 ka adlaw. For example, karong July, no, Lunes, July naman ugma. Oh. So magrigla siya dapat mga July 26 hangtod sa August 2. Pero kung early than that, nagrigla siya o July 20 pa, irregular. Nagrigla siya balik, August 10 na, irregular. So muna, ang rason nga nung kasagaran sa mga babae, irregular na ang ilang menstruation doon tungod sa number 1, stress. No? Ikaduha, ang kini ang atong gipangkaon, makatrigger na siya nga mausab ang kuan sa babae, ang menstrual period o daghang mga factor sama gawa sa igikaon, stress, apil ang mga kini ang environmental factors. Muna nga lisod na kayo na nga magpataka ta na kanang ingon nga pinakaadlaw human ang katapusan niya bigla that could lead to mabuntis ang babae. So dili na siya accurate ang kaniag kalendar method. Kanang withdrawal, unsa man na kanang mag-consider ba na siya nga natural family planning? Ang atong gobyerno ug ang simbahan wala mo promote ang abudyon kay considering na sa in English namo gunay gitawag na pre-ejaculation. Uy. Pre-ejaculation means tawa pa gani actual nga pagbuhagay sa binhi sa lalaki, nanay naguna-una, no, kanang magbasa man lang sa tumoy sa lalaki, nanay naguna-una diha usa ka tuo anak mo diyon, doon na nanay 60,000 ka sperm cell, Kabiha. no. Usa ra man ka sperm cell atong giklanlan, so ilabi na kung batan-on ang lalaki early 20s pa, yang babae sa early 20s pa, dali ra kayo, sure bull. So di ba Kaya nganong we do not encourage kay psychologically makadaot na sa lalaki. Ang resulta na mo dyon kay imo laging i-withdraw, no, niabot na ka ni mura kag motor nga nidagang gagi ka sa 5 km per hour, 20, 30, 40, 50, 60, pag abot nimo og 70 imo kalitag brake. Oh. Sinitabo nimo. So emotionally, psychologically dili gina disable. Tinuod ba nga ang laki magsigig withdraw malimtanon? Well, usa na sa proven na long term, dili ingoy immediate long term kung mo giniyang gamiton permi para pamalipod ko nuha aron di siya makaburos o sa iyang asawa baron nga that could be because again sa psychology sa pagigilawas sa part sa lalaki doon natin gitawag nga period of excitation, period of ini ang plateau, abot asas ba nga period of orgasm kanang mo gawas na ang bini sa lalaki o ikaapat nga mao ang period of resolution. So dapat normal moagi di ka anang upat, no, kita mga lalaki moagi kita ang upat ka stages, excited ka, na imong asawa, plato, nagkuha na sila, nag-meeting na, orgasm, muna na siya, and little by little, pagkanaog na, nagitawag og resolution. So